Kuya, Kay layas kay wa kay gamit. nag-away na sa sila si mama o papa. Uyang talis mo kipati mo sa ulit tao. Dong, Layas ito! tagdilan ako eh. ito. Tuog lang dong kay may klase para patog ma. O kuya, ma, may eskwela na mi. Unyang mag-eskwela mo. Mangayo may baon ma. Wa ko ikahatag niyo nga kwarta oy. Kay wa ko hatagi sa inyong amahan. Ya asa mig baon ini ma. Aw, mag-eskwela mo dito way baon-baon. Duya na ito kuya no. Eskwela ta nga may baon. Guantal tayo ni dong kay pobre yun ta. Maka-eskwela ka taog high school ani kuya. Na minalo tayo ni dong. Kung peskulahon ba kay school ni mama o papa. Mag-working ka kuya? Oh, o dong. Asa man ka mag-working kuya? Asa lang dong. Mangita ako aron eskwela ko kay school. Imo na di kong biyaan din ni kuya. Inanglan kong biya din sa ato dong. Kay o may gagastong atong ginikanan sa pag-eskwela ako sa school. Mag-working na ako. Sige kuya, kay ini high school na ko. Kung dili ko eskwela ko nilang papa o mama, mag-working sab ko. Pa, human naman yun ko sa elementary. Mangyayon ta ko ninyo nga, eskwela ko high school. Nayabag ka. O sabi mo igasto nimo. Minahibaw man gyud ang galisod kaayot ta. Pagpuyo diya ay Mark. May pagmutabang ka na ako sa atong uma. Mapuslan pa ka. Pa, Pag-eskwela-eskwela ha. Tabangi ko sa uma. pila na katuig ko nga nitabang ng mama o papa sa uma. Di ni mahimo. Kinalang niya maka-eskwela gid ko og high school. Unsay ba trabaho? Manarbaho lang ko ma. Aron nga maika-eskwela ko sa high school. Asa basab kuno ka manarbaho ha? Mangita lang ko ma. Mahalag bugat na trabaho. Ang importante nga maka-eskwela ko og high school. Sa makadong. Musugot ka nga manarbaho ni Mark. Ay patrabaho ana eh. Kana pa. Mugamay ang akong pakanunon din eh. Imo di may piyaan din Kuya Mark. Ayaw lang ni biyahe kuya. Kinalan ako mo biya din sa ato day. Dong. Kay kinalan ko nga eskwela. Mukuyog lang minimo Kuya Pe. Ikaw, kuya, makuyog na namin mo. Kasi kaya namin kulatan papa dinikot. Agwan tala sa mo din kay kung makakita na kong trabaho, kuhaon man ta mo. Basta, kuya. O lagi, ako na isaad ninyo. Salamat ng taon nga nakikita na kong trabaho. Mangita ko kapulaan ng barato. Ano makatigong ko. Aron abli sa klase, maka-eskwela ko. Recorded by Radio Mo TV. Salamat in taon kay naka-eskwela na kong high school. Bahala og kapo yung akong lawas. Agwan taon ko lang yun. Ang importante, nga magkahuman ko sa kupag eskwela. Day? Dong? Niya malagi mo sa kong kipuyan. Kiyon sa man ninyo pagtultol din eh. Naibaw man mi Kuya, naasa ka nagtrabaho. Mauto na nga tanami kung nasa ka nagpuyo. Nya, gitultulan man mi. Kuya, ano na mi puyo din niya? Ha?
Ani lang mi puyo ni mo kuya ha. Sige lang mi kulata ni Papa kung makainom siya. Sige na, kuya. Kay, pero mi na lang mi kaon, kuya. Inikiskwila na mo. Kay, di man miyatagan, mama. Oh, sige, sige. Ani lang mo uban ako. O, ako na lang mo pa eskwela ninyo. Basta pag binutan mo ha. O, kuya. Salamat din tao na nakayaran ako ang pag-atiman sa akong mga igsoon. Bahalag ka po'y. Ako lang kinaagwan tahon. Ang importante nga, mahuman ko sa akong pag-eskwela. Na ako ni-contest og handwriting sa Pikas ron. Niya na akong pauli. Mutanaw sa ako kung kinsay nang apil. Gamay ramad ang nangapil. Hala, na si Mary Chris. Nga, Kinsay na yung wapas extra Pikas nga ballpen. section. Dili na mo agi ang akong ballpen. Ah. Kinsa may na extra nga ballpen diha. Pagamita sa ninyo Ako si Mary ipagamit ang Chris. akong bulpin. Teacher! Ni ako'y bulpin! Di ang ballpen nga akong gigamit. Ako na ning iuli. Kinsa tagiya ini? Mary Chris, wala. Ah, thank you ha. Kiang ko na siyang classmate ang akong bulpin. Pauli na lang ko eh. Naon sa man ko. Dili naman mawa sa kung na si Mary Chris. Kailangan ko sa iyong smile. Na-inlove na ka ko ni Mary Chris. Ganun na makita kang tao diya sa stage. Ako na ulon, magsusi ko. Mika, ganun na may dakang estudyante din eh. Naigibuhat nga program ang among teacher. Mo-open up ka sa stage. Masulti ka kon unsa nahitabo sa imong kinabuhi. Mao ba? Si Mary Chris na masulti. Maminaw ta. Ang akong mga ginikanan, perming mag-away. Kay iso gayo ang akong amahan. Hangtod nga, niabot ang time nga dili na ko nila pa eskwelahon. Og nakahukom ko nga mag-working aron makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Pareha di may kaagi ni Mary Chris. Paita sa sa kaagi ni Mary Chris eh. Tuwa siya sa ilawom sa bangka. Ako siya duulon. Hi, Chris. Pwede makiksulti ni mo? Sorry. Wa ko'y panahon nga makiksulti din yung mga lalaki. Chris! Mary Chris! Kalit lang! Mary Chris! Na, ayun na lang pagtugad-tugag doon ng Mary Chris Mark. Ha? Nga naman? Dili na interesado nga makigstorya ag lalaki, uy. Naglikay na. Ha? O kung nagplano ka mang gani, nga manguyab ni Mary Chris, ayaw lang lagi padayon, kay masakitan ra ka. Daghan na kayo nanguyab ang Mary Chris, unya, gipang bastard lang. Unsa? Sayang kayong tang karon, ganahan na siya nga mo-focus sa iyang pag-eskwela. O kung naibog mang gani ka Mary Chris, putla na lang pagbatia, uy. Kaya wag kayo mahimo, anak. Masakitan ka lang. Wa na ko mapadayon sa akong tinguha ni Mary Chris. Kay ako man nakita nga wag gihapon ko'y paglaom niya. Sa pagkakaroon, padayon paghapon ko nga nakigbugno sa kalisod. Ug dangan doy nga unta, may kahayag pa nga moabot sa akong kinabuhi. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nini akong suwat tampo. More power sa RMN.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Anika. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? Recorded by Radio Mo TV. Wala na siya na ako sa gym nung. Atik sad. Masig magpadaka ng tawhana ha. Nabaw ka bayagin nga lain-lain may uyaban ng tawhana. Pag usang gabi ka ni, nasakpan man na sa tong silingan. Gipasakay niya ang babae sa gawas nga gikan sa ilang bay. Pagkahuman, 5 minutes after ana, nga na silang babae nga niabot o gidana sila. Day, Maong ikaw, pag-amping lang yun. amigo ra lagi mi uy, mo'y mali siya. Bantay bitaw. Nagplano ang mga gymmers nga mag-Christmas party. Aon sa man? Muuban ka? Pwede. Kanusaman ko no? Wa palagi si Jerome na. Asa ka siya? Oh, to ara ay. Mo ba di pag-apot? Kwapuhag niya, uy. Limpyo kayong tanawan. Bay, kinakatunga ka. Abi pa lang, other school kong dili ko mo to nga. Okay ra nga magtupad ko nimo. Nganong dili good? Ayaw gi ko padungga nga magkauya mo atong Jerome. Ta, Nahibaw ba ako sa kalidad anang yung anak lasiyas lalaki ba ya? Pinuangan ra ka ana. Pasakitan ra ka ana. parehas ba si mo gibuhat ni mama pa? Ani ka? Magawas ako pa. Dali, na yun. Timing kayo nga, huwa sila sa mga magpapa din eh. Ako rang usa din sa bay. Salamat, Jerome. Nagita lang ko kay istorya ron. Nag-away na sa mong papa nimo. Dili na nata mag-iskot pa, ana. Gusto ko nga ma-divert ako na ako na ron. So, unsa may feel ni mong buhato na karon? Oh, ano ka? Nikisan mo ko ko nimo. Jerome, sorry. Ano ka? Ano ka? Jerome. Ato sa kwarto na. Dali. Ginoo ko. Wala na mo kabugyan ang mga kaugalingon. May nahitabo kinamo ni Jerome. Unsaon na lang ko lumabdos ko. Nahuman! Unsa man na ni mo ron? Ngano ni sugot man in taon ka? Uy nga dunay mahitabo ninyo. Nga dili man mo uyab. Naibaw baya ka, daghan tinag uyab ng tawhana? Day, Pag-ampo lang yun nga dili ka mo mabdus, day. day. Nagtimi-timi ka man. Ha? Saman, huwag ka ganay sa sudan. Ambot pa, murag. Dili man ako feel ang sudan. O niya? Mungundang nagkakaon? Opa, dili na ako pugson kay basin isukar sad nako. Noon sa amin ko eh. Mura mo kong madigwa sa pagpahon. Lain magpaho ang inununan. Paborito manutan akong inununan. Nagmens na ba ka? Uwa pa. Unsa? Hala ka. Ano di ay? Dili ka ha. Early signs of pregnancy kang imong gisulti na ko karon nga. Mura kang mudigwa kas inununan. Ha? Pagpiti, uy. Recorded by Radio Mo TV. Kinuo ko. Positive. Kinahanglan may
nahibaw si Jerome ani. Sure ka nga. Ako na? Awa ko'y laing gitugyanan sa ko pagkababay. Kung dili ikaw ra. Anika, nahibaw ka yun, di ko andam, ana. Usa pa, na ako'y uyab. Nahibaw ka yun, ana. Ang Jerome. Pinalimlimot sa ka, ha? Nga ikaw may nag-una-una na ako. Nagpakalalaki lang ko. Jerome! Ipakuha ko ng bataan ay. Ayaw ginagbuhata ha. Dili na kikumanagad nimo kung buhaton ani mo. Anday! Dahil dako kayo lang sa. Isultihin si papa nimo ana. Anday! Daan pa ko. Wa ka man gud maminaw na ako. Sorry pa. Ayop. Asa siya? Kinalan nga manubag siya sa nahitabo nimo karon. Paistoryaho lang una nato ning mga anak nato, pre, ha? Ilang na to ipagi sa kainit sa tuo. Kinsa may dili manginit ana. Nga dili man kuno siya mubarog sa nahitabo sa akong anak. Ayaw ka pala ka, pre. Di ba makatugot nga dili siya mubarog sa iyong obligasyon. Di man sad ko ingon na anak kasalbahis ba? Nga akong kagalingon ray akong ginahuna. Pero anika, ayaw pag-expect og too much, ha? For the sake nga mabdus ka, paggaon ka. O ati manunti ka hantod nga mga anak ka. Pero, kuto pra diha. Dili pa ko andam nga gapuson akong kagalingon sa usalang ka babae. Ibaw ka gina, anak. Nakaila ka na ginako. Jerome! Mahal gid nimo si Jerome. O, day. Bisa nahibaw ko sayop kay wa si mahigog man ako. Pero buhaton gina ko ang tanan. Aron makagusto lang gid siya na ako. Anika. Pero nga, nanganak ka naman. Ang itingaling nga, maghuwag na ta. Dili ko masugot. Anika, Jerome, please. Suwayan na to for the sake sa atong anak. anika, wa ko'y love ni mo, bisan kamay. Andam ko mapaabot. Di ba ako makatulog kas pagmahal na ako? Ate, manunti ka. Pagkaunti ka. Oh. Ayaw lang ko buwag eh. Anika, Jerome, please. kung mo insist magkita, di ko makasaadi mo, na di ka mapasakitan. Nakailakay ka na ako. Jerome. Alam na kayong kapi eh. Pero huwag maghihapon maabot sa Jerome. Asa naman ka siya? Siya na karon. Nganong karon pa ka mauli? Sa may labot ni mo. Jerome, sultihi ko. Dito ko sa kong babae. Saman, may problema ka? Jerome, Giingnan ta ikang daan. Mapasakitan dati ka. Pero ikaw may gusto kaya ni, di ba? Mapagkantos. Tanaw na to hangtod ka sa kaya ni mong muagwanta diha. Jerome. Aw, imo man kisudlan. Agwanta gyud ka. Aya pa magkaha. Wa ko'y dili kayang buhaton para niya, Anday. Mahal kayo na ako sa Jerome. O dili gid ko mo give up niya. Akong ipakita niya nga lahi ko sa uban niyang babae. Andam ko mo dawat sa imperfections. Ingon ana nako siya kamahal, day. Anika. Kapag ako ay nagmahal. Buang na kong buang. Pero karon pa akong makafeel usama ani. Andam na kong buhaton ang tanan. Makumpleto lang akong pamilya. Dingin na lang ko to. Daghang salamat.
RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Anika nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit karakulan. Bakit nga ba mahal kita? Ang mong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Handumanan sa kaaw. Ayan di Oro City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga James. Recorded by Radio Mo TV. School uniforms are also comfortable to wear, so there is no point that school uniforms should... Maayog kay si Michelle pag-abot sa debate, oh. Huwag makalupig niya. Ay, James. Kabantay ko nimo ba ganina? Nagsigi kag tutok ni Michelle nga nakigdebate. Ganahan magkukun niya bay? Di ko pulaan nga magsigig paminaw niya. Yay, murag lahi na nida. Ha? Masapan? Ganahan ka ni Michelle? Sano? Nakras lang ko niya bay. Pagtarong ba? Lagi. Tinubira na bay. O ganahan unta ko nga maduol ko niya. Mo ba? Sige. Mangita tagpaagi bay. Ang saod nga maduol ka ni Michelle. Salamat bay. Naunsam ko'y. Di man mawa sa kunahuna si Michelle. Magsigi man sa hasol sa kunahuna. Ha? Moapil ko sa debate team? Oh, bay. Muna maayo ni mong buhaton aron nga maduol ka ni Michelle. Bay, makaya ka na ko na bay? Nga debater champion ro ba na si Michelle? Makaya ra lagi na nimo. O ba sa ni ang bugto nga paagi aron nga maduol ka ni Michelle? Sige bay, magpamember ko. Salamat din taon kay member na ko sa debate team. Makapaduol lagi ko ni Michelle. Hapit naman lang mahuman ang among debate. Wa man gyud ko makakita ni Michelle. Hain man ka siya. Mihawa na ba si Michelle sa debate team? Ha? Nga naman bay? Nako na problema silang pamilya. Mao ba? Kung mao na, wa na di kay gayunan nga maduol ko ni Michelle. Baylok. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw lang pagpakawa o paglaom bay. Basta panig makakita na tagpaagi nga maduol ka ni Michelle. Ambot ba bay? Nawada na minuon ko paglaom nga magka-close mi ni Michelle. Bay, James. Ha? Mag-friend request ko ni Michelle? Oh, bay. Ha? Oh, tanawa, kinao. Mao ni iyang FB account. Sige na, Maayo ka ni bay? Oh, pag friends request na yun. Bay, may kani nga ako ni Ay buhaton mo bay. na ang ni mong buhaton lagi. First move ba? Sige bay, ako ning suwayan mo, friend request ko ni Michelle. Yes!
Gidawat ni Michelle ang akong friend request. Unya na akong message niya. Palabyon sana ko og pila ka adlaw. Friends na mo ni Michelle. Nalipay sad bitaw ko bay, nga iya kong gi-accept. Nga, sa may plano ni mo. O chat ka niya? Di lang sa ko bay. Kay basig lain nun yung sabot ba. Muriak lang una ko sa iyang mga post bay. Hangtod nga, maanad na siya na ako. Bay James, di ba birthday man ni mo ron? Oh bay. Ayay! Hilom-hilom mo naman gay. Happy birthday, bay! Uy, salamat kay Bea. Pero, pagsaba sa itong mga kauban, Bea, kay mauwaw ko. Gusto. Na ako'y nahuna-hunaan, bay. Ha? Unsa man na, bay? Akong pangayuan og birthday greeting si Michelle para nimo. Ha? Ayaw lang, bay, uy. Ay, ako na lagi bahala lagi. Ang importante nga, na kay something nga imong matipigan, gikan niya. Dira, oh. Oh, gamay maligini nga papel, bay. Nasa gisuwat diha para nimo. Basahan lang niya. Salamat ini, bay. Maayo din kay Mingaw. Ako ning ablihan ang papel nga gihatag ni Michelle. Ako lupaan ko eh. Ako ning basahon eh. Wa kayo ko makailan nimo. Pero ingon si Luke, nga birthday nimo. Happy birthday! Kanindot sa akong gibati nga may gamay nga liter nga gihatag si Michelle nako. Ako ning butas akong pitaka. Kaya ako ning basahon pirmi. Ba't kayo bay ha? Saan sa man? Sa iyong pagtabang nako. Abi niyo bay, way kabutangan sa akong kalipay nga ni greet si Michelle nako. Pinaagi atong gamay nga liter. Okay ra, bay. Ang bigugot ta. Nya, sa may plano nimo ron. Ayaw ko gina nga magsige lang kag tago-tago diha nya na imong gibati. Pagkawas na. Bay. Na ikaw lagi maganto sa anak ko nimo na nga puggan diha mo lang lumluman diha. Pagkawas na, pagkawas na. Gusto ka. Di maayo nga hangtod sa hangtod nga ako ning itago akong feelings ni Michelle. Kinanglang mahibaw na siya ini. Kana, mo na buhata. Pero mangita lang kog saktong timing bay. Mao ning akong gipaabot nga naami program din sa eskwelahan. Magbuhat lang ko nga moabot si Michelle. Aron ako siyang doolon. Niya na si Michelle. Dili. Nagkuyog sila si Chris. Ang kani kauban niya sa debate. Kasakit sa kundugan. Ha? Di na ka mapadayon si tingwa ni Michelle? Ay, di na bay. Pero gano man? Ako nakita nga close kay sila ni Chris. Ay ang kauban sa una sa debate. O niya? Si Chris bay, guwapo ug bright. Ug ako nakita nga close kay sila. Ug naibaw ko nga nakagusto usab si Chris ni Michelle. Bay? Kung mapadayon pa ko sa kong tinguha niya bay, pili din akong daan kay layo ra kay ko ni Chris oy. Maong di na lang ko bay. Malipay na lang ko nga magtanaw ni Michelle nga malipayon uban ni Chris. Unsa? Uban sa awit ngayang kipanghayo, awit tiragulahan. 8 liters. Why do I pull you close? Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadal sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulamanon handumanan sa usakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Simon. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mother. Just gotta tell you.
Recorded by Radio Mo TV. Dili na ko makaagwanta pa sa mong batasan. Huwag magbuwag ka ta. Sige. Mga kanay. Mama ka na isulti mo pirmi. Basta mag-away ta. Magbuwag ka na yun. Ikapoy na ka? Sila do. Sige. Kapoy na lagi ko nimo. Uy ha, ang bata. Isa ba yung bunda niya? Ay, natural ako. Ako gumiinahan ni Simon. Kaya ni mo siya buhiyon. Usa amal ni mo. Gawag kayo trabaho. Ako na ng problema. Ma, alam mo pagbuwag ko eh. Hindi ko gustong malayo si Papa na. Paghilom, Simon. Dawatan ka matuoran, isugod ka ron. Huwag ka na yamahan. Pa! Simon, oh. Ihato ni dito ang photo sa pikas iskina, ha? Napa mo ko'y klase, ma? Absent lang una. Ayaw na ko nahan ng imong pag-eskwela kay way na dato, ana. Unahon na kong pagpanindag puto? Oh, kay nga naman. Nakaminos ka ba sa mga naninda o photo? Wa man. Pero, nakaminos ko nimo nga maura ni kinabuhi nga mahatag nimo nako. Ayaw kong inaan na, Simon, ha? Ikaw mo hinungdan kung nga nung doble ang akong pagpaningkamot. Kung sakit na desi mong buot, ma, imo na lang ito kung gihatag ni Papa. Mas may pa dito kay mas mayo siguro na kung kinabuhi uban niya. Kung di pa lang sa unta ka magsigyaw-yaw ni Papa, o untay away. Di unta mo magbuwag. Di unta ko malayo sa kong amahan. Simon! Kaya sa tinuod lang, ma. Kung papiliun ko, no? Ikaw ba o si Papa? Mas piliun pa ako si Papa. Wala gyud kitalibutan sa mga panghitabo, Simon. Maong sige na trabaho na. Mauran ni halin na torong adlawa. Ha? Gamaya ra gud, ma. Kadaggan ako gideliver kanina. Ay ginagpay man sa ding baligya nato. Kung sabay gusto nimo ibaligya na kung bahal ang puto. Sige na, katuog na dito kay sayo pataog, ma. Kapuyan ang kinabuhi ay. Kung naa pa lang ko'y kabalinan nga bay, mulayas gid ko din ba? Di na gid ko balik pa. Adto na sa amo bay. Hangyo na ako si mama. Sure ka bay? Oo. Basta kay tabang-tabang na sa gagamay sa mga buhaton dito sa bahay para dili magyaway sa mama. O sige, wala problema bay. Basta makalayas lang ko sa amo. Kaon og daghan, ha? Salamat kay Tia. Haway sa payan. Tuod, na ako'y trabaho nga ihatag nimo. Kana kung ganahan ka. Sige ti, ganahan kay ko. Nangita magod ko og tao sa akong tindahan sa hardware. Ikaw mo itigkarga. Tigkarga? Oh, sige, sige ti. Bahala na. Ano gani mong kagwapo nga nagkargadora ka? Ha? Ako rin si Lily. Ako may cashier din he. Kagwapa niya eh. Simon day nga akong pangalan. Amiga na ta ha? Sige ba? Ha? Manguyab ka na ako? Abi ba na ako? Amigo na ta? Bago na. Oo, pero nagkadugay, nakagusto naman ko noon mo, Lily. Ano siya man, naba ko yung chance dahil mo? Ha? Sa kagwapo ni mo. Ngano kong wa? Tinuod? Oo no. Baka konusad kaayo ko kung maingon ko nga wa ko makagusto ni mo. Maong gisagot ati ka. Oyab na ta. Salamat, Lily. Promise, di ka magmahay. I love you. I love you too. Simon, dakong problema. Ha? Nga naman. Mabdos ko. Oh, unsa? Recorded by Radio Mo TV. Patay
Ay, bay. Wa bang taong ka mag-amping, oy. Wa gina ko tuyo abayoy. Sus, jugo ah. Jugo ani mo dako ang problema na, oy. Ang akong gikabalakan kay si mama nimo. Maunsa ka siya no? Ako, wa gid ko mo kontraan na pag-uyab-uyab nimo. Kay dako ka na. Pero sabay nasuod sa imong utok sa imon. Gagipamabdusan man nimo si Lili. Munas ginhawa pa magani nimo buhi sa imong kaugalingon. Unya punan pa gid nimo karon. Pasaylo ako to eh. Gitabangan na ti kakausa. O dili na ko maghilabot karon. Bahala na kasi mo kinabuhi. Asa man taan ni ron. Nga pareho matagi palaya sa itong mga gipuyan. Unya, puro pagitaway trabaho kay gitaktak ta dito sa tindahan. Mangitatog kaabangan nga kwarto. Basig na mahangyo ra nato og barato. Walay problema na ako. Pero kay barato naman siya, ilang ko gusto nga delay nga bayad sa abang ha. Ruway sa mo. Oo, sir. Salamat kayo. Gutom naman kayo ko sa imon, oy. Ang nahibilin sa kong kwarto kay para abang ng isbay. Onya, di na lang ta mangaon, ani. Mamatay tas gutom, ani. Mangita kong paagi. Kung ato nang litap mo puyo sa inyo. Sa imong mama. Usa? Di ko eh. Bahala urag mamatay ko sa gutom. O baka sa imong papa na lang. Oo, di sa. Akong suwayan agad ang bahay sa kong amahan. Nakatultol man ko. Simon? Pa, nagkilangan kay ko sa imong tabang ron pa. Simon, sorry. Pero dili na ko pwede nga makatabang nimo. Naanak ko ikaw kalingong pamilya. Oh, pa! Sarap! Pa? Nagpapa ka niya? Murag kaedad raman ta. Anak, mag-istorya ta. Dali. Unsa? Mo ka na tinuod, anak. Kadaghan ako nga nakasahan ni mama nimo. Ukad tong katapusang higayon nga nakigbuwag na gyud siya nako. Tungod to kay nahibawan niya nga usa sa ako mga babae mimabdos. Sa ato pa, ikaw di mo isadaan sa tanan pa? O anak, o nagmahay ko. Kay tarong kayo ang imong inahan. Pero ako lang gibinuangan. Umurag, maayo iyang pagpadako nimo kay himsog ka man kayo. Kinuo ko. Nakasa ko ni mama. Lili, adto na to si mama. Wa naman diri sinang ason, Simon. Ha? Asa naman din siya nagtuyok? Oh, di ba ka nang patay naman siya? Usa? Gatake siya, niya siya ramang usa. O dugay ka ang nabantayan iyang patay lawas. Pila ka si mana to? Usa? Asa man siya gilubong? Oh, sa iluak, ma. Wala ko makita ang imong kayo. Wala ko makita ang imong sakripisyo para na ako. Sa ilo ako gagibiyaan, tika. Grabing ako pagmahay, ma. Nagkinahanglan pa kahit ko ni mo, ma. Usahay mo ratag butas ka maturan.
Kay mas gipili na tuong tuhuan ang atong gustong tuhuan. Ug mo na'y dako kay na akong gimahayan. O karon, gidawat na lang ginako nga ang kamaturan nga wa nang akong inahan. Dili lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tambo. More power, Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Simon nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit iyang kipangayo, awit kadagulahan, Mother. Ang mong kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga hikala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of Orimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rachel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Someday. Recorded by Radio Mo TV. Michelle, sa kadugan na nato, di na ko gusto nga mawa ka pala ko. I love you. Will you marry me? Yes, Neil. I will. Thank you. I love you. I love you too. I'm so happy for you, Beshi! Thank you, Beshi. Maid of honor na ba ko? Of course, no? Best friend ko ka. Oh, imong kay Jerson, nagid anak no? Siyempre. Ang ahang naman ugwa ako igsuon. Siya may best man ako. Stop. Kira, hoy. Nahibaw ko nga na-crush ka sa kong kuya, pero nana kay uyab, ha? Pagpuyo na. Ugusa pa, wapas ako kay bawo kung mo okay ba si kuya nga siya akong best man. Nahibaw biya ka ato nga bitter sa life. Sa love life, di ba? Suway lag-ingon, basin di ay. Di ba gid unta ko ganahan pero kung mo'y gusto sa bribe, sige. Salamat, kuya. Pinangga, giday ko nimo da. Bawas lang sad ni nako sa imong pagpagan ako. Wa gyud ko nimo biyahe sa panahon nga down kay ko. Katong gibugan. Ops. Di ba nagsabot naman ta nga dili na mo hisgot sa pangalan atong babayhana? Kalimti na to para makamove on kita. Ano ba yung si Jerson? Huwag gid bitaw. Dili pa ba na dugay nga nabuwag sa iyang ex, di ba? Nasi uyab, oy. Agit anak ko silang sweet kaayo. Mao ba? Naano day? Nga naman, kuya. Andam na day kang maguyab-uyab og balik? Kuya Jerson, nagkita ba na ko doon sa kakadaon atong nagbuwag mo sa imong ex? Mahadlo ko nga ba sinong mausab na po to? Ay kabla ka day. Tarong nga pagkababae si Luis. Maong wakay angay kabla ka niya. Ug dadon sad niya na ako siya diri aron ipailailan niyo ni Neil. Babe, si Rachel ako manghod. Oh, wa man lagi si Neil lagi. Ay, busy, kuya. Sige, mag-overtime. Hi, Luis. Hello, Richelle. So, kaslunod na di ka, ha? Congrats in advance. Salamat. Invited ka, ha? Sure, thank you. Mao ba? Nagkailan na mo? O niya, okay na. Okay naman. Smiling ka ayo. Mao ba? Hoy, nga nung naka-feel man ko og bitterness daring dapit ka, Wa, uy. Sus, Kira, nakabantay na gyud ko nimo.
Basig nagalam na gid ang imong gusto sa akong kuya, ha? Wa, no. Nana ko iya, besh, ug loyal ko niya. Dapat lang. Ay, tuod. Saturday, mangita ko og akong gahon. Ubani ko. Okay. Asa naman ni si Kira, uy? Wa pa man gid mo reply. Dilisan mo tubag tawagan. Sa larong orasa. Ay, hapit na mag-close ang butik para sa akong gahon. Ay, salamat kinanawag na kita. Hello, Bash! Rachel, sorry, wala ko maka-online. Hinay ang signal sa data dili good. Ha? Asa man di ka? Nakoy kalit-kalit na lakaw. Sorry kaayo. Dili na ko makauban nimo. Oh, mao ba? Sige, okay ra. Salamat, Bash. Sorry gid kaayo ha. No problem. Amping. Bye. Si Kuya Gerson na lang, be. Akong tawagan. Day, karon pag ko nakarantay sa imong miss call, day. Nabuang ning signal ako diri. Ha? Nabuang sa nimong signal? Pareho di mong kira. Oh, time pa. Ayaw kong ina nga nagkuyog mo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wa diri. Ano ko taong nagkuyog man ni? Sige na. Bayan na kay busy ko ha. Niniyal na lang ko mapauban. Sil, naibabaya ka nga every time gihapon ko karon para makatigom-tigom ta. Oh, oo din no. Sige lang yun. Mag-resched na lang niya ako. Sige lang. Ugma, sa'yo mo kong pauli. Dili kong overtime. Okay ka? Salamat, Neil. Luto na niya. Tahumot. Rachel! Si Luis man yan. Unsa problema? Nga na nakilakman ka? Nagpinuayan si Gerson ako. Unsa? Basilog na sayop lang ka day, uy. Dili man na ingon anak si Kuya Gerson, good. Wa ko masayop. Na ako'y picture na nagduha sa babae. Tanawa. Ambi ko na, be. Nakaila ka niya? Si Kira? Ako man yung best friend. Unsa? Sige lang. Akong tawagan si Kuya Gerson o si Kira nga panihon sa bahay. Husayon tamong tulo. Luis? Kira? Wa ta mo pahibaw ang mag-abutay ra mo din eh. Aron way mo balibad ninyo. Luis, unsa man ni? Anong naabot pa man ni sa akong isuon? Kay dili na nako kaya ang imong binuhatan ang imong pagkabakakon. Kuya, unsa ba nahitabo nimo? Ano na binuang man ka? Og si Kira pag yun nga akong best friend? O Kira, di ba, wa mo ko'y pagkuwang sa kahimangno nimo nga na anak kay uyab? Unya nga na ni, patol ka sa akong kuya. Sorry, Besh. Karon, ikaw kaya, tubag ako. Nga ano ni? Baga-agnaw ni mo, Luis, eh. Nagdi among pamgyan ni mong igsuon ako, no? Imo kong gidaot sa akong igsuon, ha? Kunya, naibaw na ba siya? Nga ikaw ang unang nagbinuang? Dunay nakasumbong na ako, Luis. Dunay nakasumbong na ako, Rachel. Nakini si Luis, doon na ni siya ilaing lalaki. Daghan og nisumbong na ako. Pero wa ko makaila sa lalaki. Ug wa ko yung ebidensya maong nagpawawa ako. Kuan, pero dili man to seryosong ako niya. Bisa na! Nagbinuang gyapon ka! Ay, pastila ninyong duha nagbawsa na ira di ay mo. Dagan pa og yun na para sa kong kasal. Gisamutan pa gyud ani. Sir, tara ko. Naman tayo mga bisi. Neil? Luis? Kaila mo? Ikaw kaya ang Neil nga fiancé ni Rachel? Nganong? Gamaya sa kalibutan, no? Oh, Gerson? Gusto ka makaila kung kinsa ang akong laki, di ba? Si Neil!
Usa! Dil! Tingnan ko nga din yung tinuod. Tubag! Rachel, Tinood ba? sorry. Buang ka! Rachel, sorry. Mao di ay. Mao di nga brarag ako rin na ni kamot ka madayon ni kasala. Yung mga signs sa gida ito. Pero bugo kayo ko. Bugo kong nagpailan ko ni mo. Pasaylo ako. Dili. Dili may tabo papasaylo ti ka. Uy, kasal ka ba tabo? Ikalimtan ako nakailat ti ka. Rachel. Some days, but then I won't even be there. Triple ang sakit akong gibati atong higayuna. Og sukad adto, nahadlo ko nga magpataka og pili og lalaki. Pero nahibaw ko nga moabot ra unya ang hustong lalaki nga para ginako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. No kita may higalang kaagi ni Rachel nga taga Talibon, Bohol. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, Someday. RMN.